الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mga uripun Allah, miyataling umapman sa oras ng mga pagarini o mga ulama, si isagyang gaya Jam'iyat al-Waqf al-Islami, ukap pumagusaya si kuwaya manaya na kitab wa Allah wa sunnatu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa manaya mga uripun Allah na pipipandapatan akan na ayam apian na ayam iusyata kang si naging gaya dapat madakala makasusugukon ko sa katanod na iya mga pagtaw na iya kailangan na nakataw yung pitinggisaan manisar tanong napalaid na ikabayan na makaraning ko Allah ino to nakaya suka pakaraning ako Allah nagyuti paguntong. Kapag makarani ko Allah, na kagis wallah na sa kanya ni diimbaya-baya ako ay manan yan na kau gitu-gitu ka. Kapakay at gumpia ka, kagis wallah, iya ay manan yan na makatatangang ko katugumpia. Na iya kailangan ng marani ka ko Allah. Kau pa makarani ka ko Allah, nagitun, iya ay manan yan na kau katubeer ka Allah. Na sa katanwa na barang-barang na pinggalabo ko pitinggisaan. Anam yang galabo ko man isa, aya kataw niya nun, nagyuti kapakaranin niyan ko Allah. Giyang buwag yung mga pod, na manan niya nakakataw niya nun na malad na minipundo niyan. Ngayon ito na kaya di manambayang, di isi sadega, di mamagumrah di menanai kadi malad na galbakya na pantagbu sa aging kota ka-Islami na sama nuto na malami ni pundo niyan uwi na ya kailangan kupiting gisaan na umanisar katanunan na giyang iya mga pundo tano na penanggilaan uba ayamanan yan na nakuhan. Mada agi ang kutua siya ayamanan yan na minipundutan. Laman lagi ang kuta katu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pakaisiyan kong mga tao. Antaw nun niya ayamanan yan na taoamiyalugi. Naya ini sembag mga sohbat yan. Naya tiga na miyalugi. Nasut tao ada tamuk yan. Da tamukyan, da bulonian, da pamana mga taguin na mga say, pamana yutitiyan na tawa lugi ada abanian awan. Sama nito na ayat inisimbukiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat tiyan na tao alugi pamana na malalapis nagyuto sa tao mala mini pundunia na sambayang, mala mini pundunia na mga amal, katahajud, kapanasbi, kapamuasa, kandidiakat, na sama nuto, na ayad na kataw niya nun, na surga agiyong kutu ataw. Na makataling masalong na mauri, nagyong kutu, tamo kami ni pundunian, na mini pamayadian, si isagyang kuto amiyang agagalbagyan, amiyang supakyan. Miya siigyan sigiraw. Miya pamagantayan. Miya pakasakitan yan. Miya girawsan. Na yung mga ay masuayan nakapamayad. Inibayad yan. Siya nakawatangan niya. Minibayad yan nun. So pama na balaboron. Igira mo ito. Ana miya siigyan. Na ayad na miya antihor na sulang wa nagalbagyan. Nanto na nun. Na amayad nga din nakibaidian nakuhaan ko dusa o agi ang kuto kambubaydan yan na iguntur si isagi ang kuto tao kaya pamana miyalangan si pumaydian na iya miya kuha na sulusa na iya miya uto agi ang kuto tao amal amiyang galbagyan ng mga galbaga mga ipiya
Samanuto na yakesu agi ang kutua tao. Na ulog ni sa naraka kaya da lamba galabakyan. Na samanuto na gitip te na miyalugi. Mangori pun Allah na pinakamarganun si sagyang gaya pamana mga tao amiyang alay galabak. Maalay simba na anagira kawan anas seged. Asay agalabak ka o pamakamang galabak ka na indami antiyor na sulangon na galabak ka. Nagyang gaya na kiabaluyak no na maudu. Ay sagyang gaya orasimanto o ay manto as kanusa na mga bangsa miya pakailay niyo. Si sagyang ga Facebook, agus kanusa na mga pagaryami, mga babayami, pamana pumakidang kami niyo. Ay manto sagyang ga radio station. Nagyang gaya kasiig. Nagyang gaya kasiig. Naded na lagi diyan kung marata ayam na niyan na dusa. Ngayon ito, nakagigiyong ko ito, kasigang ka ko pagaring ka, nagyuto ipama, na napaka-antiyor ko lang nagalbog ka. Mga simbang ka. Ilaman nagyang ko ito kati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-hasadu ya'kulu al-hasanat, kama ya'kulu an-nar al-hatab. Ayaman ini, nagyang ko ito kati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so atigin so kasiig na pekenian. Why? Pada kiam besaun na keentiur. Kaya pekeda so emana niyan na hasanat. Ada kelembaun. Na datara tiye menai ukakena o apoi ko ay may na itagun. Ay mana niyan naging kutua na itagun unta apoy na binisulan niya naging utakuan na kaya bisu na inapoyan na taros saya mana niyan na dia mga pira ka oras na mimbeli umbi agi ang kutua mga itagun. Nagyutip keswa o amal umpiting gisaan. Pananggilaan nagyang gaasig. Anto nagi ang gaasig na kaya ta'rifon o mga tao na giyang kutua mga ulama nagyang kutua tamanni zawala ni'matal ghair. So kandingan-dingan ka o ay amanan niyan na kada agiyang kutu pamana pamagayin wallah sa isa giyang kutua padika. Miya dingan-dingan buto na anden ni kandingan-dingan laro na amanan niyan na giyutod ni kia idin ka sa kia rob-rubo ulang wana mini pundung ga mga simba. Nagya ipamana sama na yan na inuwa ka na ipagusaya. Kan gia ina ikadua kanun sa emusay. Naaya kia usaya ko rin periman, nakagia pa kay leman tuwag yung sa Facebook. Na an umani isa, nakapa kaya may lain yan, napakundag yan, nakapananggilan yan, agyang agalabog akasig. Yung akasig, na pumama kaya man yan na sa kano ay magari na kaya pian isaw na sa kano magidas kaya nagira ko na si kene ko magidas isaw na si ko magariari isaw na si ko tutungan niya nanto na kakakwan yan na sama nuto na upama ka na minibida si barat yung uta magidas na miyakaleta mo kag yung koto idasiyan na sa kaniya na mibagabagag na sama nuto na nagira ko na napagatoon idas yan ginainop na ready ko yung atamok yang ini kang kami makandata-datar. Andod ni kapikir ang aru. Sa kano ay magidasidas. Miya pikir kau tu na ipipikiran ka nag-YouTube. Kaya bugayin ka sa emanan yan na idin sa emanan yan na kapag ak-antior agyong kutu amyang galbog ka amyang o na mga bipya. Kabaya ka surga na emanan yan na binasang ka agyong kutami di pundong ka. Miharasay ka sa dunia, nakarasay ka pun sa alungan na mori. Ngayon ito, nakagiya. So, sambayang ka na, kada kakaklim ka. Anto na ikakaklim ang kasagiyang kutua, simba. Ayaw mo na niyan, nagiyang kutua, pinggulo lang ka, na sini ikagiyang kutua, idas ka. Nasabab sa giyang kutua, kaya sigang ka. Na yaman na niyan, na kaya bidas sa giyang kutua, memang ipundong ang galabak. Uway. Datar mambuong magaryari. Nagyang kuta magaryari, na nagira ko na sa magaryari. Napakadun kira nagyang kutua sig. Niya kala, itam mala ikurso, mimbali attorney, agyang kutua tao.
na may kuwasa na mimbalya direktor nagyang gutu pagarinian na sabapuro na yamana niyan na kikurangan na sabapuro na yamana sini igya nagyang gutu pagarinian why na balaboro nagyang gutu mga karumairan kagira ako napakaudu ko pun saya mana napakasugu sa gyang gutu kasigan yang kipagarinian nami sabapuro na yamana niyan na miyakang bulawla sa galbog adat pata kasigan yan sa gyang gutu na upuno to sagad kagibo kung ta pamikiran ada nga magalabok kaya pano ba nga mangalabok ka dapat tayo manan yan na kada agiyong kutu pamamagayan sa isagiyong kutu pamamagayan no Allah miyatipong ka ngayon ito nakagiyabili nga nasig away natanto amargan may kaya manan yan na miyasig kasi pagaring ka na sumiyaga pagiyagiyay na sakit na puso kaya pendingan din lagi nga puso na pendingan din naka abo makada isa tamo ko siya kini babu kada isa kada tu siya kini kaya yamanan yan na makaprimbang kan na aya di sesagu kurno mga tao na si malay tamo na aya di sesagu kurno tao na mga tao na siya kini malay kada tu na aya di sesagu kurno madakla tao na siya kini aya manan yan na malay iswa na sabab por una saka na minit tagag ka balaboro ni gira mo tu agunin na kawasaka na miyagda mo ka agunin na diga di sasagu kor na iman tu agya miskin ka na amanan niyan na da ka diga kimulangan ka aya ka imulangan lagi ka iya kau pantagan na amanan na malit tamo isaw na kau pantagan na datu na ya di sagagu kor na sama puro na miya din nagyang koto asig na sinigyan nagyang ka iya pagarinian isaw na sinigyan nagyang ka idasian isaw na sinigyan nagyang ka iya mga inapadiyang ukapingad abubuat yan kedasa kada tu siya kini ngayon to nakayeguan niya tiyo man ay nasak na malakoy tamo guan niya tiyo man ay sak na malakoy kadatu na may lain na kasi sa sagu kurarak numadaklataw nakagiyakiyadan ako sa kadatu na emanan yan na miyailen yan, na misa ba po nakyat tago sa sig, naginan igumaan o syaitan, iblis alay kilana, apya kasikit yan, nagyang kutataw, na misa ba po na miyasig, nagyutun mambu iki antiyo, nagyang kutogalabok. Na punang gilatan way, mga bangsami, mga tunganemi, si sagyang ka eranaw, sa pumakinig sagyang ka Facebook, kuwaya manan yan na, kubayan yan mamakinig sagyang ka. Balaboro ni manto, sagyang ka masay manto. Aswaya man, naguwa niya umiyang una, nasa mga datu. Kanaba ko ay kabuterosa, kung naginaka pa, kaya naigira mo tuwa pa man, sudato ka. Sudato kaya man yan, nakapantagan na datu. Ibarat to subar yung kapitan. So, kung ingad ka, kumumata sa ibarat, tama ito. So, baryo kapitan, kung ingad ka. Namiya datu, agyang ko tuwa pa diga. Diba laboro pa ni nakay, maubaset nito, naminipuro, kaya miya baryo. Na mga nakiatag mo sa sig. Na aya siwayan, nagyong ko to, naminggalabok sa galabok. Ada pa tayo manan yan, nakabidasan yan kigiraw. Ngayon ito, nakagiyakiatag mo sa sig. Nakagiyakiatag mo sa sig, naminggalabok sa galabok. Ando mo na kaburingi, sa giyong ko to, baryo kapitan. Kaya manan yan, nasa muriagaw, inas kanya ko nitindig. Isaw na si pagarian nitindig. Isaw na si giraw natindig. Na anto na ikulola, wa emanan yan, nagalabok yan. Nasudyan ni kapapakarani ko Allah na amanan yan na miyada. Miya binasa ka, giyutun ni kaidin yan sa kabinasaan yan, sa isagyang kuto miya mangipundo niya nagalbog. Iyay agamatano, mga bangsami, apamana, kailangan amada sa kupusutan wag yung gasig. Miya nga una masa, na yan nagirakawan na isaw na sumayor, na igira mo ito ako na miya dato sumayor, na dapya nga pinaki pamana surang sa party, nakagiay miya dato, na wajib ka, ayaman na niyan, nakapapasin no tingkaw. Dingka pakala alyang ko to asig ka sa giyang ko to adatu amyadatu. Kagya inupala na amyadatu ka inipuro wallah na ayapato to kuman isa. Na kagya inipuro wallah na magugupa sa ando man ay kipuro. Agyang ko to adatu amyadatu. Datar mambu umikuwasa. Nagyang ko to umikuwasa na mamagugupa tano sa supagaritan umikuwasa. Na ugupan tano yan duman na kapwa ka pamana unga agyang ko to tamok yan. Luminding tano ko tamok yan. Ngayon to nakagyatungan ka. Nayamanan niya nasot patamok utungan nengga. Nayamanan niya natangok ka oras amuluk sa kulanding na ayabu seb krana giyong kuto tungan nengga. Adin atamok yan. Ayabu seb krana giyong kuto datu atungan nengga. Kau kita sa masa ayamanan niya na ayabu seb krana sa mga tungan nengga.
sudah tu atungan enga, sumalita mo katungan enga. Sauna udah atungan eta na dad na barka. Na sabapuro na penalamat nga sa Allah. Saya man niyan nagyong kutu pagaringka. Ida seka anta kagirosan tungan enga. Padi sa ingod na kailangan na kagyamikosa na ipamanganin ka ko Allah kadnang ko na amanan yan na risking kagyeng kai pagariakan. Ngayon to isaw na ayamin na pulga ka to ko pagaringka. Namanya kalaitan mo na tiro na ka dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Diyan na kalbihan wallah ipamanganin ko syai'a kabaya wallah. Naginan mana niya na mala ma qalbihanu qad nantanu rabbul alamin. Nagyong ko tua pamana katiro ngaro na pukeda angka sa sig ko pagaringka. Upama kami anami kusa pagaringka na uguping ka andamani ka kusa niyan. Upama ka adn ayamana niyan na miyakalay suwa ko mga pagaringka na uguping kay andamani di niyan di kinggelbang kung kipruatan ko mga gelbakyan. Ngayon to nakagigitud niya man. Upama ka mga sudya surga nakukuan ka na ginaway na ayamana niyan nagyong ko tua kakukuan ka na ginaway na keun kanian ku neraka uras wa ayamana niyan bakal neraka. Maka neraka kan maka sudya surga si pagaringka nabi pikiran kan na pakasapa atraka agim kutua pagaringka ayam mana niyan na malaik suwa ay na keungkan niyan sa giyong kutua kapakan neraka ka kalangun man akabay aka ayam mana niyan na sutungan ka pamana miyakaranin ko Allah nabi pikiran kan na giyong kutua pagaringka na keungkan niyan ati keun niyan si ginawai na ay penuh bayaman na si tungan ini na pagarin niyan na uhay na pwede na ko pa makasapat. Buat dan yan na ilaman lagi ang kutua isa akatiru Allah subhanahu wa ta'ala ayamanan yan na pianutulu Allah agi ang kutua kulo lagi ang kutua mga tao may mga naraka na ang tunay piyam tunay kulo lera nagi ang kutua o si ikuras aka pa makasuljidan sa naraka na yamanan yan na sumambu sumangapod na may makasulja surga na yamanan yan na mailay yung mga tago ang naraka ayamanan yan nagi ang kutua pediran na miyaon uwe ma ina pagarinian ginaw pagarinian isaw na ginaw niya na da ay man niyan na makaknu sa mga tao sa neraka kagiya man niyan na da ginawai na da pa ka sapaat katungan niya na man niya ko kagiya ino to nakagiya sabab sa marata ilalag na makaknu sa miyatiru Allah miya panutudu Allah di materu agyang kutua mga tao amay makanaraka yes wallah na dapat makataling umagyang kutua say nakatawan wallah agi ikulula na ya materu agyang kutua mga tao sa naraka na hamalana min syafi'in wala sadiqin hamim ay manan niyan na dad na bar kami pakasapat na dapat na ginaway sadiq hamim ginaway kaya mo na niyan na sumakat sa makasud sa surga, so ginawa nga. Na yaman na niyan na matiru yang ko Allah, akad nang ko. Na pagariya, ginawa, da kapipya ginawa ko. Di makukumplito so kapipya ginawa ko. Kagiyan ko tuwa pa makasud sa surga, nakakukumplituan sa kapipya ginawa na. Ay, mapuno na giyang ko ta makasud na da ginawa ay. Kagigiyang ko ta ming ginawa ay, na da kasig. Na da ayaman na niyan na katitwa kang ginawa ay. Kaya man na niyan na kagiya, ad na minisurdian sa naraka nagyong ko to ginaw ini na tigyan na kadang ko nadad na kapipya ginaw ko dia kan may lagi ang kuta pagariakan na yaman na yan ayo to dito di kang gudula na yaman na yan na ding dang kamasig agi ang kuta pagaringka na ilaman na to apakang gayaguna na yapan no basutaw mga pagari isaw na ginawa ni na yaman na ini mga oripun wallah nakaplumpiying ka ay manan yan na puso ka, kaupurun maadin nagyang ka na sig, nagyanan ibatir una sakit. Huwag, fazadahumullahu fi qulubihim maradun, fazadahumullahu marada, walahum adabun alim. Ay manan yan na psikopuso iran, ana sakit iran, kupuso. Nanto na sakit, nagyang kutwa sig. Mga sakit, kamu munafiki, kamu agar buksan. Paupun na kamadin nagyang kutuwa isa adaga nagyang ka iblis na ipipikiran ka na dunduan ka. Kaya ayaman na niyan na miyaan teor na lang wana galbag kami manging pundung ka. Nasa ka, nakabayan ka, sulda ka, ugain, ayakisud sa surga, na kailangan na lumpiyo sa puso. Kaupun di lumpiyo, ama daw nagyang kutuwa ayaman na niyan,
na nadiuma ada agyang ko tasig na emanan yan na pagumanumanan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko tuwa sakit apuso yan na emanan yan na piyamarita ang sunan wallah awa bagi giran so kasih saan amali pedis na ino pagaria imonto nasaka na bir ka maada agyang ka nakasig miyang gulaw la kumiyang na miyang gulaw la na ado na mga tao ay manan yan na aya sinigian na sudato yan ay sinigian na sapadian sa galabok nando na manan yan nabipigay na bara yan ng tukwallah ay bara to ay manan yan anaminituro amapuro sa giyang kutwa galabok na orian yan natiginay siya kini matatago sa kamapuro sa giyang kay galabok na manan nabipigiran ka nagyong kutwa isa amyang galabok ka mapikir ka na manan nagyuto na si iguto na ipipikiran ka na sig na dapi ikala ka iilmo na dapi ikala ka simba na ipikiran na gitu ni ki anti orang kaun ngayon to nakagiya kerbrub miya ka pundung ka nakagiya mini pundung ka na ribrub apoy na did na lambaon nanto na nun nagupong nga panpun na pun ka pan sumig na gitu eka kelola ni na datara imam madaklo din ang mga tao ayamanan yan na piyakala yan nagyang kaisigiyan ko pediyan balaboro ni man to sa giyong aya masuswa ay mo na niyan na umanisa na aya pagka di manggulaw la na igira na miya datu miya baryo kapitan sigiraw na miya mayor sigiraw isaw na miya presidente sa giyong kota galbok miya gira manaya na ema na niyan na kiad na nun sa sig balaboro ni gira mo to adin sistema agyang kotwa grupo ay maana di ka kambutuan nakagiyama na maadu na giyang ko tadi kamutuan na pinggir lebo ko sabad ayam naman yan na ando mo na ikatepa ko kaya ikaburi niya ako kaya kini ngayon to nakagigiyang ko tuwas sa igyan na minggir lebo sa ayam ay nagalebok ando mo na ya ikabinasaan yan sa giyang ko tuwa tao ayam anani dato as igniyan nagiya inakadakla na iabnisi di manggulula na dataragirang kaya yung mga nakapokang magyang ka-eleksyon makaumap man nagyang ka-eleksyon, isaw na sa giyang kutap, na ilang kakaupun adin amyang galabok o datu. Dapi anto na datu. Na ilang kakapembra kiran si sagyang kay amadaklataw. Ino to dimbag ra sa amadaklat, nakagya ay nagyutun ni kaya si igaw, na yamana na miyanda benar sa andaman niya, ikadaon yak ito. Ayap pa kay si Ino, si anan sa Islam, naginan na did na nampakayaw agamatan o agam Islam. Dapya pun ulama adyun ditiru. Na dapya pun mapurud na ulama adyun ditiru. Akap tumoingin yang kudato yan. Na dirin kapakay. Ngayon to nakagigiyot to na ayam yakasu na siig. Nagyang ka ng dataranan na inisa para no agama. Kaya kinisa para no agama na ayam na yan nagyong kuto agalabak. Nagalabakanan o syaitan. Galabakanan o iblis alay ilana. Kasuman su iblis dayamanan yan na isa apunda toon sa dunia sa kuhan amya kaya pagulo na niyan so mga impadaan ang mga malaikat kasakan yan ay tutulan nun na so iblis na emanan yan na may ito na miyambiyat na si miyambiyat sa langit na kay miyambiyat na si kumang malaikat taraw sa miyada toon na emanan yan na sabapro na so kiad na ko Adam na miyas si igu iblis alayhi lana nagyuto man buik kaya pa kang galabagyan sa marata sa yamay na miyakapan na kabur. Asak natigyan na mas mapi ako di siya kini. Asak na inad na ko o apoy naskan niya na si kulipaw. Buti. Nayaman niyan na miyatag unasig. Sabab pro bang mabati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nagikapan ng ilitan. Dapya dun ikala agalbuk dapya dun iyamanan niyan. Na kaya pa kada to diga. Esaw na kabaya ka ay mana niya simbian na ka sa kadatu agi ang kuto adatu na yamanan niyan na di ka penggalabak sa say dapat ay yamanan niyan na aya kilapya agi ang kuto agalabak ka na sig uway agi nga iya sig na isad na iya ini sapar ko ay yamanan niyan na sakatano ang mga buot anu Adam o kabaya ka surga dapat pun ulama na upon na ka mad agi ang kuto sig na ipipikiran ka na manan yan na madakad sa giyong kota kapakasudar ka Allah subhanahu wa ta'ala sa surga. Akan na ba kagiyam yada to sudat to na ba ay na kiyaw pedan rakatano so ka pumawingon. Di uwa din ipuing ka kuda to ka nasumuing ka katayaki so ay manan yan na kiyaribatan ka na kataya aya ka ba amin nagiya
ino nga pun ipa ka lang nga pasagiyang kay amadak lataw. At muri nga nakakaadil maadil nagiyang kutuwa pamana na kapakir lang iti ko matag ay manan yan na makaunto na dato. Na diyan ang kapakay ko ay na sakatadod na niya ang mabaloy ang datoan. Minipang setak na yaging kaya kablar o datu o datuan yan. Na mialoyak na adi kapakay uwa pamawing nga o ay manan yan mga pagtaw sudat to iran. O ba adin na ay manan yan na mga paawing udat to na kailangan na sungwin yan sudat to iyan. Asirambu na tiro na katayaki sa paawing. Na yung mga nakabayak nag-iigi maso ayan. Na upa makadigan yung parati, miningulalan na ka, surak kaon. Upa makadigan yung parati na pamakaning ka kuwala, kagiyan niya yung mainasuin. O ba adin na yamanan yan na may pikir sa tawa, tigil na muringan sige daw, kagiyamanan yan na ankab, na diyan ang kapakay. Kang ano to, nakagiya si ito makasisaling ginata, kuwa yaman na sig, nagiya na inisapar, o pitin gisaan o ba na masika, ayamanan yan na padagka ama manusia. Aya pano ba sudat uka, aya pano ba su ginawa inga, aya pano ba su ayamanan yan na anto na nun pagaringa idas ka agi ay kada kala na sumagida sidas na igira ko nagsisiga ngayon to na ay sigiro na miya ka pia na siya minibaga ako na yama na da miya ka ako na miya so ayan ay nung nagyang ko ta si igyan na miya tipo niya si gira ko agi man ay paman na ko kailaman su iblis ay kaya iyan sa giyang ko tuwa lim wallah na kayigiyang ko to sini igyan su Adam na sabab sa giyang ko ta si igyan ko Adam na miya ka panakabur na miya taman na yung tamang mga buotan yan na naraka ngayon to nakagiya manan yan na din kada agiyang ko to manan yan na kasi isi gerang ko Adam na tamang kong buotan yan na minggulo la siran sa galabog manan yan na ande man ay kabinasiran kumbawa taan Adam, laaguyan na ajmain, ini permisiran ko Allah, ang binasaan yan, sulangwan ang bawa taan Adam, ay abuan yan ang kabinasaan na sa mga tao, mga muklis. Nagyang gaya sa katano, nabaluin tano, ginotano, awat ng tano sa ginotano, nagyang gaya, pama, na katolika, ko ay may naidas ka, katolika, ko pagaring ka, Katolikan ka kung ay manan yan na bariyo kapitan. Katolika ka kung ay manan yan na uwad na itulik ka na imbiter ay naka. Kung di yun yan kapakabinasa. Kagiyang ka kaburingi kung idasa ka, pagaring ka, anta ka dato ka. Nagyay na inisapar wagamat tanu agama Islam. Naya patot ko pitong gisaan. Naya manan yan na makasultan wa surga. Kakiyang kaya dunia na matagtan wa isbasagad. Na duwan-duwan yan so tao. Ay manan yan na suminipun dunia na inanteoryan. Kuwa manan yan na pinggil bukian. Giyang gay pama na hasad na giyang kaya aya katiru Rasulullah na ino makaswayakan sa giyang kapagpusa ko ron. Giyang gay al-hasad na yamanan yan na ta'kulul hasanat kama yaakulu an-nar al-hatab. Kenian sumanga gelebeg ang mga pipia datar o kakenan yan kakenaw o itagun kakenaw apoy ko itagun. Na pananggilan tanu kaba pamanati ka mapia ka madangal bakan tangin mo bisa ya da amya lambaun kaya miya lambaun na umbi na dun yang kada keklim yang ko kadna ni Rabbul Alamin pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala abatan ni tegumpia atau ranaw sa manan niya na masangor tanu na ande manay kategumpia o sakatadun mamagapada sa manan niyan na sudatu tanu na ugupan tanu so pagari tanu na ugupan tanu so ay manan niya na idas tanu na ugupan tanu o ay manan niya na kamapian niyan kapara ay manan niya na makademang agiyong kota kamapian ay manan niyan na makapamagupa sa madaklataw si iku ay manan niyan na kabaya ukad ng tanu Rabbul Alamin imanto na miya po sa giyang gaya orasak ni mantu na ipulat tanu giyang gaya oras tanu sa giyang gaya loksiyo pagarinyo isa ko unuan sa giyang gaya Jam'iyat al-Waqf al-Islami minus pamana daga ida miyaka doktor sa giyang gaya ranaw may ito miyaka doktor na giyang gaya loksiyo pagarinyo na giya si Dr. Abdullah Haji Ali Munib al-Khuzbari pamilya ni al-Khuzbari mga apo ini umang Arab si sa giyang gaya Syam na bunda mapian na makinig tanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.